Kani lamay na kayong chat-chat ng mamit. Nung tanak ko ng single mom, nakachat, nakubaydugan, chat-chat, ano ba? Ala! Na, wak ko yung signal. Sa maning lugar nila agaw nga. Eh, tama din no. Naman yung wifi si agaw dali. Why kung password na to, be? Ngati na po, pwede si agaw do. Gaw? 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 Bang! Go! Saman! Go! Gaw, password di sa akong cellphone ng wifi ko, be? Sa password sa mukha ni. Uy ka ba nung nagtug ta? Hindi na, kayong signal dali sa inyo ako. Nag-chat mo sa kong chat na single mom ba? Kasi Gara password do, marad yung lami ra na. Oh, sisigap. Eh, ginigaw, salamat. Isuga na si signal eh. Isip pa siya, Bing, matugtag, balik. Sorry gaw, sorry gaw. Ang dawan niya. Malay! Naman nung takatug, balik. Anong gawan niya, mukhaon lang ko. Naunsan, tawa niya, wala, minilungag. Naisudan, gapon pa. San, gawan niya, wala, mani common sense. Murag wa yun yung disiplina ni bataan ni pa. Kulang yun yung disiplina sa ila. Gaw! Hindi, naka-wifi na. Pasok na kayo ng chat na mo. Gaw! Kamay na wa kay common sense ka ora gudo. Ug ko kay palibutin mo ba? O wala kay buhaton-buhaton sa inyo. Ayaw dali-dali kay kanang ako yung permisyo ba? Wala nilong dito ay kay kusog kay mo kaon bisag payat kay ka, no? Oh nga, siligon no. Ay, sige gaw, ako na siligon gaw. Ani. Ako'y bahala ni gaw, sinawon ako ni Mayo gaw. Pag magsili ka, palungag ha. Si Chat-Chat ang single na. Mami na cellphone bear, makatrabaho ka. Gaw, sige gaw. Ako'y bahala gaw. No, no, na ako ni tapulan kay ka. Di ka kapag dako sa anak ani ba? Binita po diriya, oy. Kanang gawa sa kuha, tawagan ako ng naluto ng nilungag ni mo ha. Sige gaw, ako'y bahala, inluan. Pagbalik ni mo, sinaw na kanya diri ah. Kanya na ako yung huling cellphone, no? Kuman na ka diya. Oo. Lagutan ni pagawon tao eh. Naglaag mga gabi kay girls night. Nasundog din nun ako at hiwag ni Moira. Malaya ka na. Malaya. Uy, babe! Karampat! Kamusta man ka? Ganun na ako sa Gipagaw ko, babe! Anong napagaw man ka? Alangan no, girls night. Nakanta-kanta may gisundog si Moira. Ay, kung gilara. Unsay kanta? Jabag mo ikamang luwa, kanta na inoon ka? Lagi, babe, promise. Ay, nakanta rami. Ay, nabibay na kung gilara. Klaro kayo, nanlaki ka. Apag, grabe sa kita. Uy, chula juga. Lagi, babe, promise, babe. All girls lang ni gabi eh. Samang ka, eh. Basta kay tarong-tarong nga lang, jug ko. Kay luyan, kayo ko sa imo, ha? Dagan kayo gusto, bayot mong tilaw sa kuha, pero maski pili, tika. Kabalo man ko ana, babe, mang tuuhi gani ko no kanangantara ni gabi eh. Dili man ti kay puli, babe, ti kabalo man ko nga dako kani mo kulikot. Dili ka ba kay kalami kay hangin presko kayo? Si animal nilang sa magkalit. Ang bakla dire oh. Hoy! Hindi ko mo to din buwanga. Hoy! Ang ina naman po mo diri nagana po may kabuang buhat Pre. ba? Silos. Silos, pre, perma ko si mong kwarto, pre, bekib, gubaon akong lubot ng bayutan, eh. Hoy! Ang laki bang kung ni gabi, eh, pre. Na, kabalo biya ka pre nga na akong igagawang ignorante dito. Apilo naman nato na mong gagaw. Na, tanawa ra, oh. Wag ganyan kay kang baklaa ka ba? Uy, wa man kay dili ka di sa bayuta ka. Kinsa na mo tira. Pre, ayaw sa mong pagkatuto sa balay pre kay nagproblema pa ko tong igagaw na ko pre ba. Ano man dahil, saan may problema si mga gagaw, pre? Atay, ignorante kay pre, Tagalog yung probinsya ang good to. Pero di man good sila tanan nana, siya ragyo na lay iba. Ano man dahil, saan may pagka-ignorante ha, pre? Yate kay pre, pagigda niya sa bangko, gisuyop na siya. Go! Go! Hoy! Gaw na unsa man ka! Hoy! Aw, tabang go! Daot na unsa man ka! Go, manuyo po ninyo bangko, go! Say manuyop, daot! Daot tayo ba tayo humok na manggunagon kinaman ay kutsun sa sulod, muhigda ka, mulaw, dyan na gamay, di ba nagsuyop? Ay, mo na ni Kutsun, go! Kutsun ni tawagan eh. Abim, ako gisuyo pa kong likod, good! Kadlok pa ning gagaw eh. Aw, kanin, sabta lang yun siya, pre, kita galaing probinsya, man kaya di. Tudluan na ni mo siya, pre, para dili maigno ba? Mo gani pre no, nya na po isa pre, gipandaran akong aircon. Misagit na pod. Ha? Ano may sakit naman po? Uyan, akong agaw eh, pa-aircon na tingali na ako ni. Ako na yun na, gangan na niyang gisuot ba? 16 degrees be. Huwag na ako, uy. Ala, tugawa dali, uy.
Naman siguro may multo yung balay niya, gaw. Gaw! Gaw! Aday multon tabad-tabad siya pre kay kanang bugnaw na kayong palibot. Sus, unsa naman taon na ipa-deport siguro na pre. Yati, magnota po dali sa gawas sila agaw. Uy! Mobilib na gito si agaw sa kuha kay wala yung mga hugaw dali. Nahurot na akong silig. John? Mauna yung igagaw? Oo muna. Nanilig. So, pero lalo tali gamit truck prod. Na, nasubraan na may kabuutan si Agaw nga. Gisilig manuna sa gawas ang pagsilig lanot nga pangsulod naman na. Badlo nga sana pre, tudloy lang pre, pero ayaw lang kasabi pre ha. Tudloy lang. Yun na, ato sa pre, gibugaon ko na yung isa dire. Sige na, ato sa ko. Kawa? Isa na pong microphone mong natulon. Silihigin akong lawat ah. Hinlo na kayo. Bilib na to si agaw sa kuha ba? Huy gaw! Uy, gaw! Daot na ning bataan ni ano. Hinlo na kayo, gaw! Sigaw na kayo gaw nga. Kanay mo silig nga gigamit na pangsulod man eh. Ay, pagsulod ay gaw. Tara ang paggawas oh. Tara oh. Pero mas madala. Daot mong bataan eh. Kanang kahumok ano. Maugaw ng pagsulod na patuhan eh. Atay, abi ako sa tanan ni silig daw. Giapil ba na akong silig di agaw tanang palibot? Sunod gani gaw. Mungutan na ka sa kuha gaw. Ayaw patakag lihok-lihok. Lagi gaw, maminaw na ko gaw. Ibang timanan ako na yung paingon gaw. Iman ni natanan ba kay mauwaw tag maabot to si daddy gika ka brod. Patay jud ka. Lagi gaw, timanan ako na gaw. Kunya ang nilungag dito. Okay na. Kay gigutom na ko ba? Ay, luto na to gaw. Bago rin ito na luto. Ganina naman ako to gitakang. Sure ka? Lagi gaw, ganina na ako to gitakang. Tanawa dito ha, sa likod. Tanaw na ko nga sunod diri kay naluto to mga unta. Lagi gaw. Kawasan na ako na yung diri agaw, para hinlo dyan kayo na eh. Kanang silig to ko gisilig ka. Lagi. Itaman ako na eh. Silig lanot wa nga ka. Kabalo ba atong lungag tong bata ato bisig na unsa to? Na! Ati maglungag sa day kubay kaya para nagpubot ni agaw. Kaulami. Di ako sa abuhan nila agaw eh. Di naman inani mo ah. Saan dyan ipagkuhan no? Ay, hindi mga kahoy dali eh. Kung aga ko kay para iabot ni agaw, mga kaon na itong di na ito magyaw-yaw. Magyaw-yaw na ito sa kuha. Kapan ko kung agaw. Hindi ko dati. Yati, nasundap ni nga buwan ni agaw eh. Ako ka na. Yati, asang gusto mo ni agaw dali. Ako na ba? Anak, maluto na siguro naman niya eh. Tama na siguro na, kusiga na lagi na. Animal tagnaan ko palagi. Palig-alig maguning buangan ni ba di man ni abuan ni silin man ni.